Nasamdan ang usa ka lalaking security guard human gipusil sa iyang mga silingan atol sa ilang pagbayluhanay og motorsiklo sa Cabacan, North Cotabato. Ani ang report ni Efren Mamak. Gidayungan sa mga residente kining usa ka lalaki nga anaa sa pangpang sa barangay Kayagan, North Cotabato pasado alas 12 sa udto-adlang Huwebes. Nahulog di ay kini human midagan diyang gipusil sa tiil ug likod sa duha ka mga sospek nga nakamotor kinsa misibat padulong sa Carmen, Cotabato. Hinuon luwas na ang 41 anyos nga biktima kinsa padayong nagpatambal sa ospital. Nasayrang security guard kini sa usa ka establishmento sa Kidapawan City ug residente sa Dato Montawal, Maguindanao del Sur. Matod sa Cotabato Police Provincial Office, misangput sa pinusilay ang bayluhanay lang unta ug motor. Mayroon siyang kausap na yung mga suspect is dati niyang kausap and ang usapan nila is mag-swap sila ng mamanihuing motor. Ngunit ang nangyari nahulog sa barilan. Dugang sa PNP, matod sa biktima, ang mga suspect silingan ra niya. Padayon ang hot pursuit operation sa kapulisan batok sa mga suspect. Ginasuta pa ang dugang motibo sa pagpamusil. Ginakuhaan pa og pahayag ang biktima. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.